Ah? Good afternoon guys. Ni amis kabukira na mo. Nanguha mig una sa among saging na pag among mga kanding na. Di maila guys kay init samaw. Tuwagang bana. Nanguha og unas. Di makita. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Palihog subscribe my channel, like and comment. Nagatong kanding ba? Asa? Tuwa. Na bata? Ito bata? Nalaka ito. Tara, kanding. Naik. Ito katunabra na kaya naikuan. Tara be ito ah. Tara be, kanding be. Ah, kanding. Ipa be, ipa. 1. Apa man? Ito ah. Ah. 3. 4. 4. Sunod. 5. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, comment. Kambal. Nagbulas ilang mama. Nakatambol. Tutoy na. Tutoy na. Tutoy na. Ingan man nay. Ingan man sila nay. Tutoy na. Ingan lagi na. Tutoy na. Oh. Ingan maginahan. Tutoy na. Tutoy na. Dagan eh. Good morning guys. Si Nanay Basing ni. Ang mga kanding ah. Ning! Ning maka. Iring ba din na? Kay Ming man. Mangilabot din dyan na. Ming! Ming! Uy, na mo, mulaban. Ado ka ko na kay mulaban rin na nindagan. Ano na, wag manggod din ang magunay. Ma! Tabang! Tabang! Ma! Tabang! Tabang! Ma! Tabang! Tabang! Uy, nag-unsaw no di. Beans, ag-isa buo. Naigi kaon. Kay James, ano masa? Kay James. Beans, ag-isa. Nagtitilap-tilap. Beans, ag-isa. Nga magka nang nagdugo man ng bisong dana. Tan ko siguro ng anak. Maramang kuanay, buntis. Di uy. Bago pa nang nanganak ka na may isang anak. Kasi na may anak ba na? Madyo po ning isang anak mo ano. Isang itilap-tilapan ramang gudo mo kung nidya ka na anak oh. Hindi na. Kanang kuan sa lubi ba? Kanang hagdanan.
Sige. Ano pa ng isa? Halo? Malas ka. Dahil tilap-tilap sila. Wala pa sila katon. Ewan. Wata ko. Ingat po. Isi. Nanday dyan no. Ya. Ba't ito? Badji. Puros badji. Puro badje? Puro badje din na. Mga ganoon, puro badje. Kaya yung mga anak ko padugdak sila. Ma-brown mo na no. Puti palagi pagkabata. Di, puti dyan na. Nato. Ilang mga sungagun. Ingaman. Ingaman. Muulit na ha. Ada sa kumari. Kumare. Paano anak mo? Naiinto din ng kuan kanding duhan dya. Ila na natay dumi ng isa. Di ila tatay dumi ng duha. Ilan ang isa kay bahinan mo sila. Kailangan mo ng duha na ino. Hmm. Daging hatang. Kay gihatag ipalit na natag 3,000. Tuan na sila. Na mag-friend. Nagtawag ng anak. Tita mo. Mati ang mga apo mutabag panguhas kamuti wa pa man mo daro. Naaga ang mga apo na nagsunod. Kung nagdaro. Ang inita na bagod guys. Yun na ang mga apo oh. Sunod sila sa nagdaro arong na may unod na mong gawas. Dati ba ning daruhon mo pa'y pagsugod.